Now ang kanta nila kaganihan nag-ingon, He is already in your tomorrow. Basahon akong first line, first paragraph sa song. I have a Father, the Master of time. He holds the world in His hands. He looks from heaven and sees where you are, arranging your life in His plans, preparing you now, and folding the way. To all your tomorrows and whatever you face, He is already in your tomorrow. So message na ko ni Buntaga, God is already in your tomorrow. Ang Diyos nag-una na sa imuhang ugma, nailinya ang kanta, He is one step ahead. So ang Diyos nag-una na sa atong kinabuhi. Ug ang verse nga itong gibasa bag-ulang, ingon dinhi ang Diyos, I will never leave you nor forsake you. Isa ka buhi nga saad, nga asa man ka padulong, asa kagikan, walay part sa imong life, nga gibiyaan gid ka sa Dios. Now tanan ta, walay tao sa kalibutan, nga dili gusto og secure nga future. Mga parents, gusto nato nga dunay secure assurance nga future para sa atong kabataan. Gusto tag nindot nga ugma para nila bisan sa atong kagalingon. Na siguro di man inaana ka billionaire gyud, pero at least nga mahatag nato ang desire, gusto disente nga pagkinabuhi sa mga kabataan nato ug puhon bisan sa atong mga apo. Munay reason nga mobangon tag kadlawon usahay, maningkamo ta magbulad sa init, paulan, para lang ma-fight na to ang good nga future sa atong kabataan. Now, upat ka common, basic nga pamaagi, nga dinhi na to gina-build ang atong future. Una dinhi, pwede nimo tukuro ng imong ugma sa imong kaugalingon lang nga capacity. Ang pag-rely nimo sa imong kaugalingon lang nga kusog. Gihatag ni Christ ang isa ka parable. Naghatag siya parable, ingon siya, ngang tao nga nagsalig siyang kaugalingon lang nga kapasidad para sa iyang future, sama sa ka tao nga nagtukod sa iyang balay ibabaw sa balas sa baybayon. Now, ang balay nagsimbolo ni og, of course, imong future. Nagsimbolo ni sa imong family, sa imong home, sa imong entire life. O ingon ang Bible, ingon mismo ni Christ, nga kung ang foundation sa imong life, sa imong family, sa imong career, sa imong health, sa imong future, naa diha sa balas sa baybayon, ingon ni Christ, moabot ang kusog nga hangin, kusog nga bagyo, dali lang matumpag ang imuhang balay. Tungod kay wa ni lig-on nga foundation. In other words, ang tao nga naningkamot sa pag-build up sa iyang future, sa iyang kaugalingon lang nga kaalam, talent, experience, o abilidad, wa kini klarong security, walay assurance, anytime, dali kini lumpagon. Ay no nakadungog mag-story sa mga successful men and women, successful nga mga tao, nagkalit lang yun kayo ang pagkabagsak. Walay stability sa imong kaugulingong paningkamot. 1969 nisikat ang kanta nga My Way, composed o gikanta ni Frank Sinatra. O 6 times na mention niya ang phrase nga I did it my way. Abi niyo ang song, kung imong basahon ang entire song, di nimo butang ang tono, makita nimo ang spark ug ang fire sa pride sa tao. It's all about promoting himself. Ang credit tanan sa kaugalingon. Sa first line, na-praise dito nag-ingon. Ingon siya, I have lived a life that is full. I have traveled each and every highway. And more, much more than this, I did it my way. Ang song nag-ingon nga sa mga ups and downs sa iyang life, sa tanan niyang promotion, sa tanang stages kayang natungtungan,
sa tanang pag-applause sa tao, sa tanang pagdaig sa tao, sa tanan niyang paghilak ug sa iyang paglambo, ingon siya, gihimo nako tong tanan. Tungod nako naabot nako ang success sa kinabuhi. Now, makaingon ba ka one day kung mahimo kang successful sa larangan sa imong career, mahimo kang successful sa imong business, sa imong life, relationships, health, asa nga aspect, makadare ba ka sa pag-ingon tungod ni sa akong pagkamaayo na ingon ani kahayahay ang akong kinabuhi. Ang usa ka carnal nga Christian, worldly nga Christian, pwede makaingon yana. Ang tao nga dili aware sa gahom sa Dios, kaya siya kaingon nga tungod sa akong kamaayo na ingon ani akong kinabuhi. Pero usa ka godly nga Christian, di ka kadare. Kasagaran bukang bibig sa usa ka godly or fearing Christian, moingon siya, likod sa akong pagpaningkamot tungod ni tanan sa grasya sa Dios. Bisan ang imong pagginhawa ganinang buntag tungod sa grasya sa Dios. Ang pagpiko nimo sa imong backbone, pagtaod nimo sa liston sa imong sapatos tungod sa grasya sa Dios. Walay aspect sa imong life nga wala nag-operate ang grasya sa Dios. And therefore, deserving siya nga recognize nimo sa imong kinabuhi. Now, ikaduha, pwede nimo i-build imong future pinaagi sa pagsalig nimo sa ubang tao. Muna yung klase sa tao nga nagsalig lang, unsay mahimo sa iyang isig ka tao para niya. Muna yung mga tao nga walay pangandoy, walay motivation, walay inspiration, sila ni mga tao nga tapulan. Sila ni mga tao nga sige ingon unya na. Ang common cause ani na sila'y wrong interest. Once na kay wrong nga interest, di gid ka ma-motivate mo move forward sa imuhang future. Youth, daghan sa mga kabaton-una nato karon ang mas motivated, ang ilang interest nasa pagdulag ML, pagdula og Mobile Legend, pagpanindot silang mga profile picture, panindot silang account sa Facebook kaysa pagpaningkamot sa ilang maayo or pag-serve diha sa Dios para naay maayo nga ugma. Wrong interest, once na kay wrong nga interest sa imong life, dili gyud ka maka-develop og usa ka maayo nga strategy sa pag-build up sa imong maayo nga future. Number 3, na mga tao pod nga nag-rely silang future sa swerte. Swerte-swerte lang. Kailan siguro tag dart game, kada bitawng naay lingin, naay color, sa center naay gamay kay nga red, and then na kay dart imo tong i-bullseye. So once ma-hit nimo ang red na sa pinaka-center, champion ka. Daog gyud ka. Now ang dart game nakinahanglan siya focus, nakinahanglan siya clear nga visibility. Pero what if magdula mo dart game? Unya naka-blindfolded mo. Wa mo'y makita. Out of 100%, siguro 1 to 5% lang ang chance ma-bullseye nimo ang red sa dartboard. If ang imong life naka-base lang sa basin, swertihan di ay. May na lang, basin di ay. Out of 100%, may lag na 5% makuha nimo imuhang desire, imuhang success. If dili ka sure sa isa ka butang, usually unsa ingon nato, sige, basin di ay. Nganong mamasin man ta nga na may clear, sure nga biblical principle. Yung ng Bible, seek first the kingdom of God and His righteousness, and all those things shall be added. I-add sa Dios ang imong desire, ang future sa imong kabataan once imong unahon ang Dios. May na lang, basin day majakpatan tas loto. No, pila na ka years. Adi man ni seryoso, brad. Kuha naman lingaw-lingaw. Sa 10 years nimong lingaw-lingaw, milyon na imong gasto diha. Imo nang invest og negosyong klaro, dako na ka
dako na kag nabalik sa imong kaugalingon. So again, ayaw ibutang imong kaugalingon sa swerte. Number 4, mo ni pinaka the best. So first, pwede nimo isalig imong future sa imong kaugalingon lang. Ikaduha sa ubang tao. Ikatulo sa swerte. Ikaupat, ang pinaka the best, isalig nimo tanan sa Dios. Once ang Dios may mukupot sa imong future, na kay pinaka the best na future. And talking about best na future, we are not talking about riches, money, nice mansions, nice cars, expensive jewelries. Dili na mao ang best life nga gi-offer sa Ginoo. Although di sa dalo nga di na niya ma-provide, dagha gi-bless materially sa Old and New Testament gikan hangtod gani karon nga mga anak sa Dios. Pero ayaw pag-expect na nga klase nga life. Ang best or abundant life nga gisaad sa Ginoo nimo isa ka life nga dunay joy, peace, satisfaction. Nay life nga God directed nga life. Kay bisag naa pa nimo tanang butang sa kalibutan ug di ka malinawon, dili na success. Daghan kag talents, daghan kag access, daghan kag connection nga mga tao, pero kung di ka satisfied, gubot ug kulang gihapon. So ang pinaka-importante sa kinabuhi nasa inner achievements, wala sa mga literal, physical, material nga achievements. Ug munay saad sa Dios diha nimo. Siya naghimo sa time. So kabalo siya unsa ang perfect nga time gyud sa imong promotion. Na specific nga year, month o date nga diha ihatag ang promotion. Siya naghimo sa tao. Siya nag-design sa mga tao. Kabalo siya unsay mga weaknesses o strengths sa mga tao. Therefore siya ang pinaka the best person nga makapili og right person para nimo. Right family para nimo, right friends para nimo. Kinahanglan nimo na hulaton. It will take time. Ang Dios may nag-open sa mga opportunities. Kabalo sa unsay sakto nga opportunity sa imong kinabuhi. And therefore, dapat isalig lang nimo imong kinabuhi niya. Ingon ni Christ, ang tao nga nagsalig sa Dios sa iyang ugma, sama siya sa usa ka tawo nga nagtukod og balay ibabaw sa dako nga bato. Again, ang balay nagsimbolo sa imong future, sa imong life, sa imong career, tanang aspect sa imong kinabuhi. Ug ang rock dinhi nagsimbolo ni Jesus Christ. Once imong life naka-grounded na diha sa obedience ni Christ, na kay lig-on nga kinabuhi. Ang Christian life, ang isa ka obedient nga Christian nga tubangan sa Dios, wa nagsaad ang Dios og kinabuhi nga walay problema. Wa sa nagsaad og kinabuhi nga wala nay mga mo against nimo, wa nay mga painful nga mga situations. Ang saad sa Dios usa ka kinabuhi nga lig-on. In fact, ang Christian life ang kinabuhi nga puno gyud og mga testing. Yes, human si Christ na baptized, gitistingan din siya sa yawa sa kamingawan. 40 days, 40 nights siya nag-fasting. Niabot din si Satan. Ingon si Satan, kung anak ka sa Dios, himuan ning bato nga pan. That time, gutom ka tong Ginoo. So naa siya sa pinakadako nga temptation. Ingon si Satan, ihatag nako na nimong kanindot sa syudad kung mo serve ka nako. Church, i-check na to ang atong blessing, kay even si Satan mo bless pod nato. Pero na siya kapalit mo bless sa atong life. Now, nganong makasalig man ta sa Dios? Nganong makasalig ta sa trabaho sa Dios sa atong kinabuhi? Number 1, you can entrust your future to God because He is the master of time. God is the master of time, ingon pa ang kanta kaganiha. Ingon ng Genesis chapter 1 verse 1, in the beginning, that speaks about time. God created the heavens and the earth.
So sa sinugdanan, gihimo sa Dios ang tanang butang. And talking about time. Sa diyang wa pa gihimo sa Ginoo ang time, ang past, ang present ug ang future, naa siya naglungtad sa eternity. Ang eternity wala siya past, wala siya future. Di na to totally ma-explain pero tanan nahitabo na witness sa present situation. Sa diyang gihimo sa Dios ang past, present, future mo niyang time, ni step in siya sa time. So he is outside sa time, he is inside sa time. Dili lang siya creator sa time, siya ang master sa oras. Siya ang master sa panahon. Sa atong secular world, natay gitawag og mga master's degree. Muskwela kag pila ka years, additional kag sacrifice, additional kag eskwela, magdugang kag pila ka tuig para makuha nimo ang master's degree. Na Master of Science degree, Master of Arts degree, Master of Business Administration. Kinahanglan nimo na eskwelahan, nagiuban 6 months lang, master na ka, na nakay degree nga na master. Pero ang Dios natuwa siya ni eskwela, isa ka institution para pag-earn siyang masteral degree. Part sa iyang nature ang pagka-omnipotent, all-powerful. Kay balo siya sa tanang butang. Therefore, master siya sa tanang butang, master siya sa time. Pagkatao ni mo sa kalibutan, na siya giset nga duration sa imong life. Na siya giset nga inani lang ang imong edad dinhi sa yuta. 50, ang uban gitagan og 60 years, uban gitagan og 80 years, uban na to dinhi basig gitagaan mo 130 years sa yuta. Sugot mo ana? Well, kung mo ni will sa Dios, nganong dili? Hinumdumi, bisan pag maglubog ka sa imong katre, moabot pagay ka ng tuiga, napagid siya purpose nimo. Na gani purpose ang Dios bisan kang Lazaro nga giputos nagpanapton kay patay na. How much more kung napatay gininhawa. Now, sa dula nga marathon, kanang athletes before na sila mudagan silang racetrack, prior pa sa lumba, nakaset na ang mga stations dito. Along the way silang pagdagan, moabot sila sa station 1. Station 1 ay mga personnel dito in charge, may muhatag nilang tubig, na mo check nila kung okay pa ba ilang heartbeat. Silang dagan, Station 2 na napoy another dito ng mga personnel, mo check sa ilahang kinahanglan sila pagkaon, nabay makuyapan. Station 3, Station 4, hantod makaabot sila sa finishing line. Kinahanglan ang mga stations para mo support, mo check, mo tabang sa mga runner nga makaabot sila sa finishing line. The same is true sa atong life. Ma-Christian tagdili, ang kinabuhi sa yuta gi-compare nig usa ka lumba. Wala pa ta gipakataw sa kalibutan, gi-arrange na sa Ginoo ang mga stations sa atong life. Pag edad di mog 20, pag edad di mog 30, 40, 50, pila na ka stations ang imong giagian. Naka-line up na, once naka sa racetrack sa atong Ginoo, along the way, di kanya pasagdan. Sa pagsaka sa imong edad, na mga stations nga igandam niya, na mga tao nga moabot sa imong life, design sila nga mutabang nimo. Na mga opportunities, open door nga iabli niya at the age of 30, maybe 35, nga i-open niya para nimo. Age of 40, 45, nasa mga promotion nga gi-prepare sa imong life, tanan gid na nakaset na para mahuman nimo ang lumba successfully and victoriously. Question lang, kay kung wala ka sa racetrack sa Ginoo, wa gid kay makit-an nga mga stations didto. So pangutan-ay mong kagulingon, naa ba ko sa racetrack sa Ginoo? Kay problema usahay, maghimo tag atong kagulingong racetrack. Si tagdagan dito, asa man Lord imong provision, asa man imong promises, asa imong protection, asa imong comfort. And then i-claim din nato ang saad niya, then moingon ta, Lord, murag dili ni effective sa kong life. You know what? Sukad wa nagkulang ang Dios sa imong kinabuhi. Usahay lang ang problema, ikaw ang wala sa saktong dapit. Yes, that's true. Now, ang perfect time,
or ang time nga giset sa Ginoo sa tong life gitawag niya appointed time. Tanang adlaw sa tong kinabuhi appointed time ni sa Dios, wala ni natsambahan, naagid siya plano nini. Sunday appointed time ni nga nata sa church. Nganong naglingkod ka diha sa church sa imong lingkuranan, tungod kay isa ni ka-appointment day nimo sa Dios. Mo nang Sunday. May imagine nimo pakig-meeting, pagighimog appointment sa presidente. Unya imong i-cancel, di ka mutunga. Makader ka dili. Dili. Ang Sunday isa ni ka-appointment nimo sa Dios. O kung wala kas imong gilingkuran, imong gi-insulto mismo ang Dios sa mong appointment. Pero na po'y mga special appointment gyud sa atong life. Katong pitsa, tuig nga gipakataw kas kalibutan, isa to sa mga special appointed day sa imong life. Oh, dili ikaw ang nagpili sa pitsa nga ipanganak ka. Dili ikaw ang nagpili unsang tuiga ka ipanganak. Mao gitoy nakita sa Ginoo nga best year, best nga date, month nga ipanganak kas kalibutan. Sa imo pong pagpauli na ngadto sa atong langitnong panimalay, napoy appointed time nga kuhaon tas Ginoo. Ingon ng Hebrews 9:27. As it is appointed for men once to die, after this, the judgment. So naay appointed time nga papaulion na putas Ginoo. Usay mo ingon ang doktor, hala, milagro gyud. Nakasurvive siya. Nakasurvive ka sir. Nakasurvive ka ma'am. Usay tawgon na tunig second life. Pero actually, wala pa kasi mong appointed time. That's the main reason. It's okay, mo ingon tag second life, grasya na kay nga nabuhi pa ta. Pero once na extension sa imong life, napagid kay dakong purpose sa yuta. And then, sa Bible, si Moses, at the age of 40, nakasala siya sa Egypt, mutong nihawa siya, niadto siya sa bukid, sa kamingawan, at the age of 40. So nagdako siya nga 40 years sa Egypt, another 40 years sa kamingawan. Pag edad ni Moses og 80 years, so another 40 years dito sa kamingawan, gitawag na pud sa Dios sa pag-lead sa katawhan sa Israel. Naidako kayo nga tawag. Another 40 years. Ingon ang Bible, gikan sa pag-cross nila sa Red Sea, ngadto sa Promised Land, ni take sag 40 years sa kamingawan before sila nakasulod sa Promised Land. Unsay naana, 40 years, I believe, nga isa ni ka-appointed, special appointed year sa Dios para ka Moses. Si Christ. Human siya gibaptized at the age of 30. Nagstay siya for 40 days and 40 nights sa wilderness. Nagfasting siya ug nagpray. Human sa iyang resurrection, human sa nabanhaw, ni-stay siya 40 days and 40 nights sa iyang mga apostles, disciples ug mga church members. Dili lang ni number, dili lang ni edad, dili lang ni years. Isa ni ka-special appointed time sa Dios sa atong kinabuhi. Naagi special nga appointed time sa imong life nga moabot. Ako bitaw, number 7 po yung ganahan ako. I mean, tanang event sa tong life, gi-appoint ginas Ginoo. Pero naagi usay mga special appointment. Gipakataw among firstborn son si 30, May 7. After 2 months, namatay akong lolo, July 7. Next year, gipakataw si Sophie, February 7. Pila ka months, gikuha po akong lola, August 7. Nagstay ko sa Davao, sa Bethsaida, nag-serve ko sa Ginoo dito sa church. Total na ko tanan, 7 years. Unsay nasa number 7. Now para nako dili kay kun anak ka specific, pero I know
nagi message ang Dios nini. Nagi special appointed time sa atong life nga diha na gid ang Dios magpa-reveal, magpakita gyud gahom direction sa imong kinabuhi. So I know dili lang ni tsamba, dili lang ni siya coincidence, dili lang siya butangan na timingan lang. Tanang events sa imong life, God's appointed time gid na para nimo. Kay gi-appoint man na sa Ginoo nimo, imo nang i-value, imo i-search ang lesson behind. Lord, unsay naa nini nga day, unsay naa ni nga event nganong kini imong gitugot sa akong kinabuhi. Pwede niya gamiton ang ika-5th day, pwede niya gamiton ika-30th day, any number of time pwede gamiton sa Dios na sa appointed time yun sa imuhang life. Trust Him. Number 2, you can trust or entrust your future to God because He knows better than you do. Mas nakahibalo siya kaysa imuhang kaugalingon. Nabot sa point ka kami ni Kati, nagunahon na unsay maayong gusto na mo sa mga bata inigdako. That time, baby pa kay si Sophie. Si 30, dako-dako na. Ingon din siya, gusto na kong 30 inigdako, mahimong doktor. Kay daghan kay masakiton sa atong pamilya. Aron nga ayuhon tanan. Ana pug ko, gusto na kong 30, mahimong preacher. Mahimong mo preach good kay siguro that time, great tribulation na. Daghan ang musangyaw. Ingon din siya, aron para way lalis, doktor, at the same time, preacher. Pwede, dili? Pwede. Tanang parent din nag-desire kita good nga future sa itong mga bata. Regardless na lang sa attitude sa imong parents, attitude sa imong lola or lolo, bisan unsa man na, tanang ginikanan, nagi-desire nga naay maayo nga ugma ilang kabataan. Now, ang Bible nag-ingon nga naay maayo nga purpose, plan ang atong Heavenly Father sa tanan niyang kanakan. Kung nakay gusto nga plano sa imong mga bata, labaw pa ang plano niya para nila. So nasa'y good nga plan sa imong life, isa ni ka plano nga beyond understanding, nga masabtan lang nimo by faith, by simply trusting Him. One time na isa ka family nga na sila vacation, part silang vacation, nag-explore sila sa forest. Sa forest nilang giadtuan, muagi sila hanging bridge. Nya ang bata, lingaw kay siya, enjoy kay siya. Pagkakita niya sa hanging bridge, wa sa milakaw. Nahadlok siya. Di siya gusto mo tanaw sa ubos, kay lalom kay sa tanan. So nangay siya tabang sa iyang papa. Nagpakarga siya. Gikarga sa siyang papa. Ug sa diyang na nasa siya bukton sa iyang amahan, happy na kay siya. Sige na siya, tudlo la, nindot diha. Makita na nimo ang kalipay siyang naong, na confident iyang naong, wala na fear, na-enjoy na niya ang pagbaktas sa hanging bridge kay pasan na siya sa iyang amahan. Punta na sa siyang papa, nganong wa naman ka nahadlok? Ingon din siya, of course, ikaw naman ang mikupot nako. Once ihatag nimo imong full trust, pagsalig sa imong Heavenly Father, unsa may nitabo karon sa imong life. Once isalig nimo ang imong future diha kaniya, makahatag gid nimo nig confidence. Sure gid na kay baluta nga wa say daotan nga plano sa tanan niyang anak. Mahimo lang daotan atong ugma kung kitay maning kamot niini. Pero kung atong ihatag atong future sa atong amahan, magpakarga ta niya ba? Diha kanya dadon sa secure kayo nga future. Ingon ang Matthew 7:9-11 na isa ka illustration nga gihatag dinhi si Jesus Christ. Ingon dinhi ni Christ, what man is there among you who, if his son asks for bread, will give him a stone?
Or if he asks for a fish, will he give him a serpent? If you, then being evil, know how to give good gifts to your children, how much more will your Father who is in heaven give good things to those who ask Him? So, atubangan din ni Christ ang mga disciples ug mga amahan. Ingon siya, sa standard sa yuta, kung imong anak, yaw sa kakamahan, mangayo ni mo pagkaon, tagaan din mo scorpion. Kung mga bato apan, tagaan din mo bato. Kung mga isda, tagaan din mo bitin. Imo ginang tagaan aron nga ma-provide iyahang need. Now, ingon ni Christ, kung ang mga imperfect father sa yuta na sila pagpakabana sa ilang mga anak, insya how much more imong langit nung amahan? How much more atong heavenly Father? Once mangayo lang daw taniya, once isalig na to atong ugma diha kaniya, nagyud kay secure nga future. Numdum ko sa isa ka sugilanon lang niya din tinuod. Na usa ka Christian, niadto sila sa usa ka church, miduol sila sa usa ka pastor. Yung siya pastor, couple. Yung siya pastor, mo baptize ba kag pet? Ingon ang pastor, ha? Unsa man inyong pet? Amo untang ipabaptize among dog. Gusto na mo mabaptize? Ingon din si pastor sa pinaka-serious doctrinal kay nga pagkastorya. Asumala sa tong Articles of Faith. Section 1, page 22, nga bawal gid ma'am i-baptize ang dog. Supak na sa tong pagtulunan gyud. Wa na gitudo ni Kristo. Amo ba pastor? Sayang pastor kay amo ba untang plano pastor human siya mabaptize magpa-thanksgiving miya mo donate mig 100,000 sa church. Kadali lang ma'am. Ingon si pastor. Kadali lang. Pamo mo nag-ingon nga Christian din inyong dog. O sa mga gusto yun, sa swimming pool, sa dagat, o sa baptistry. Ato i-baptize. Abi ni mo, kung kaibalo lang ka sa plano sa Dios para nimo, dugay ra kang ni duol niya. Kung kaibalo lang ka unsa kanindot ang plano sa Dios sa imong life, sa imong family, napay best sa imong life. Kung kaibalo lang unta ka unsay plano niya nimo, magmahay ka nga nung sa una wa ka mi-surrender niya. Tanawa ang plano sa Dios nimo. Jeremiah 29:11 to 13. Ingon ng Dios, I know the thoughts that I think toward you, says the Lord. First plan, ingon siya, thoughts of peace. Tagaan kanyag peaceful nga life. Troubled ba imong life karon? Yes. Yun siya, tagaan ti kag peaceful nga life. Number 2, not of evil. Dili makadaot mo. Dili daotan nga future. Ingon siya, to give you a future. That's number 3. Pag ingon din ni tagaan ti kag ugma, it means secured nga future. Future nga ma-appreciate gid mo. Ingon din siya, and sa to dapit, and a hope. So first, peaceful nga life, dili makadaot nimo, secure good nga future, life nga puno sa paglaom. Inana ka dako og kanindot ang plano sa Dios sa imong life. In fact, mao ni reason nga nung every night, every day ta nagabilar, naga-overtime, gusto tag peaceful, good nga future, life nga puno sa paglaom. Mo ni atong gina-fight. Pirabi ninyo, mo ni plano di ay sa Dios sa imong kinabuhi. Pero unsaon man ni sa pag-acquire? Nganong di lagi na anak kong life, Pastor John? Nay condition sa verse 12. 12 to 13, nay condition. First condition, verse 12. Then, you will call upon me. That's first condition. Call upon Him. Once mutawag na ang tao og Dios, ni humble down na siya. Nagpaubos na siya.
Iya nang gi-admit nga nagkinahanglan sa Dios, calling unto God through prayer. Ingon yung Ginoo, and go and pray to me and I will listen to you. Di kanya paminawon hangtod di ka mo humble down. Mutawag lang gani kag Dios, Lord, tagay ko ani Lord B, tagay ko ani, tagay ko nini. Usually focus nang ta sa pagpangayo instead sa pagpaubos. And ang purpose pag nato para sa pagpangayo para ma-promote tag maayo. Dili para mapasidunggan siya o makaserve ta diya sa uban. Verse 13. And you will seek me and find me when you search for me with all your heart. Second condition, search Him with all your heart. So dili may mong powerful ang plano sa Dios sa imong life if in the first place wala kay saktong kasing-kasing para niya. Searching the Lord with all your heart mo demand ni siya total surrendered life. Dili ni instant. Usahay, it will take a long time process atong life. Pero once dedicated ka mutugyan sa Ginoo, tabangan gyud kaniya. Lord, di ko sure kung makaya nako ang pag-surrender sa akong life. Pero gusto na ko, Lord, mo surrender. First act of faith, ang pagrepent nimo sa Dios ug pagduol nimo niya. Then matingala lang ka unsay buhaton sa Ginoo sa imong kinabuhi. Nga daghag butang nga na-survive nimo tungod na sa paglihok sa Dios sa imong kinabuhi. Question. Ang Dios na ba imong amahan? Na ba kay personal relationship niya? Number 2, kung yes, convince ba ka nga wa gilaing person makasecure si mong future ang Dios lang? Amen. Number 3, then obey His will. Obey. Obedience is the very best way to show that you believe. Number 3, you can entrust your tomorrow, your future to God because nothing is too hard for Him. Secure imong future kay walay lisod para sa Dios. Daghang kog tao na dungog moingon nga imposible nako maging successful Pastor John kay pobre lang mi. Lisod na Pastor John kay tigulang nako. Lisod na kay na Pastor John kay daghan akong balatian. Lisod na Pastor John kay daghan kay kog problema. Daghan kay kog utang. Lisod na Pastor John kay dili inana ka maayo akong trabaho. Di ko talented. You know what? Muna'y kasagaran na to gina tudlo sa tuang huna-huna. Inomdom ko na isa ka parade somewhere sa United States, ilang gi-celebrate ang New Year's Eve sa isa ka parade. Na mga float nga nagparade, kana bitaw mga sakyanan nga butangag design, butangag mga bulak-bulak. Sa highway daghang kig tawo nag-atang, naga-cheer up sa ilahang mga idol nga mga companies, uban mga cartoon characters, uban mga artista. Na ungot og na traffic ang parade kay nay isa ka float didto nga nahunong kay nahutdag gasolina. Nahutdag gasolina ang sakyanan, naungot og kabalo mo unsa to nga kumpanya ang nahutdag gasolina. Usa ka gas company. Isa ka company nga tag-iya gas, pero during silang parade, pag-promote silang gas, nahutdan sila gas. Abi nimo, the most privileged people in this world, dili biya tong mga high ranking na kayo sa larangan, sa industriya, sa negosyo, ang mga Christians. Ang tanang anak sa Dios, kita ang may pinaka-direct access sa Father. Malabwan pa na to bisan ang mga angels. Isa ka piyong sa mata, litok nimo sa ngalan ni Christ, abot na nimo ang trono sa Dios Amahan. Power of prayer. The most privileged people in this world ang kaanakan gyud sa Dios. Ang Dios may tag-iyas ta ng butang, o kung unsay iya sa atong amahan, of course iya pud nato. Pero
Nganong daghan sa mga Christians ang dili satisfied sa ilang life. Walay joy, walay satisfaction, walay inner peace. It's because nalimta nato ang pagsalig nato sa Dios. Nga kung ato lagi yung tinudo ng pag-serve niya, pag-commit diha niya, paghatag o pag-entrust sa atong future diha niya, secure man gyud ang atong Christian life. Pero if di nato na mahatag sa Dios, muna matingala ta, anak ba kita sa Dios? Nganong wala man halos na provide ang atong mga needs. Usahay part ni sa testing, usahay pod part ni sa pagtudlo sa Ginoo nato. Nga nakalimot na ta sa pagsalig diha niya. Now, God is a God of impossible things. Walay imposible sa Dios. Pero nangita sa mga tao nga pwede niyang gamiton sa pag-perform sa mga imposibleng mga butang. Take note, anytime ang Dios pwede sa mohatag dagkong kadaugan sa tong life, pero mamili siyag tao nga pwede niyang gamiton. Wa siya nagdepende sa imong background, wa siya nagdepende sa imong kapasidad. Nangita siyag tao nga nay heart willing magpagamit ug mo-submit diha sa Dios. For example, si Moses. Nganong si Moses magigipili sa Dios nga naman niyang igsuon si Aaron. Si Moses na siya sala, nakapatay siya sa Egypt. Si Aaron wala siya sala nga sama ni Moses. Ngano kang si Moses gud ang gipili instead nga si Aaron. Sa 8 sons ni Jesse sa Old Testament, si David lang pinakamanghod, magbalantay lag karnero. Si David na siya magsuon nga mga sundalo sa Israel. Nganong si David mangyud ang gipili sa Dios nga naman siya magsuon nga well-trained sa pagkasundalo. Nganong si David gyud ang gihimong next nga king sa Israel. Sa 12 sons ni Jacob, nganong si Joseph man ang gipili sa Dios nga mahimong blessing sa yuta sa Egypt o blessing sa entire land sa Israel. Dili tanan kuhaon sa Dios. Nangita lang siyang tao willing mahimong instrument sa iyahang blessing ug sa iyahang kadaugan. Munang once makita sa Dios nga nakay full obedience diha niya, pwede kang mahimong Moses sa karon nga generation, David sa karon nga generation, Joseph sa ato ang generation. Munang advice ni Paul, 2 Corinthians 5:7, ingon ni Paul, we walk by faith and not by sight. Na mga butang nga di makita sa atong sight. Ang promise sa Dios, ang great blessing, ang future nga gi-prepare sa Dios nato, dili ni makita sa ato ang literal nga pananaw lang. Makita ni siya by faith. The evidence of things not seen. Now, ang atong sight, ingon ni Paul, pag kinabuhi by faith, dili sa sight. Ang sight nato man good, moingon, awa nay klaro pastor, pobre ra man good me. Nakita nako among pamilya nga kabus kayo. Nakita nako ang among panudlanan nga kabus kayo. Nakita nako unsa mi kalisod. Imposible na kayo mahimo pang successful. Munay giingon si mong sight. Pero naay mga promises nga wa nimo nakita nga makita lang nimo by faith. Ang faith pud mo ingon, no. Daghag plano ang Dios giandam sa imuhang ugma. Ug di nimo na masabtan ang tudwa kay pagsalig gyud sa Dios. Ang imong sight mo ingon, no, pastor, daghang kay kog problema karon gyud. Lisod kay sulbaron akong problema, imposible na kining masulbad. Mo nang ingon sa imong sight. Pero ang imong faith mo ingon, no. Kaya buhaton sa Dios ang usa ka burden, mahimong isa ka bridge sa blessing. Ang isa ka problem, mahimong usa ka dako kayo nga victory sa unahan. That's faith. Ang sight mo ingon, no, tigulang na kay ko Pastor John. Di na mahimo. Ang faith mo ingon, no, si Lazaro patay na, nabuhi, as long as napakay gininhawa og desisyon na ay unique nga purpose o plano pa ang Dios sa imong kinabuhi.
Now, nagkinahanglan ning enough nga faith para masabtan nimo, makita nimo ang plano sa Dios sa imong life. Now, sa time nga mga apostles na giduol sa ila nga bata nga na-possessed, sila pray over, rebuke sila baayo. Wa gyud ni gawas ang daotang espiritu. Ani nakita ni Christ nga gamay kay sila pagtuo. Niduol si Christ, mingon siya siya mga disciples, kagamay ninyog pagtuo. Hangtod kanusaman ko magsigig uban-uban ninyo. Magsigig remind ninyo nga gagmay kay mog pagtuog pagsalig. Hangtod kanus ako magsigig tudlo ninyog balik-balik nining butanga mo nay taught ni Christ. And the same question karon ako sa atong life. Hangtod kanus aman ka magsigig duha-duha sa saad sa Dios. Hangtod kanus ka magsigig reject sa iyang tawag sa imong life. Hangtod kanus ka magsigig reserve sa imong commitment diha sa Dios. Hangtod kanus ka magsigig hatag og excuses. Hangtod kanus ka hulaton sa Dios. And once mutugyan ka karon sa Ginoo, ingon siya, I will never leave you nor forsake you. I don't know unsay imong past, unsay imong bad memories sa imong past. Wa na kay mahimo sa imong past. Kat-uni imong past. Wa man kakabaloon sa imong future. Pero pwede niyo ma-secure imong future sa imuhang decision karon. Just simply surrender to God's will. I-entrust imuhang future diha niya. Wala pa'y nagmahay sa mga purpose sa Dios sa ilahang kinabuhi. Walay apostle nga nagmahay nganong nihatag sila sa ilang life diha ni Christ. Walay Christian sa dark ages nga nagmahay nganong nagpalansang siya sa cross baliktad para ni Christ. One day makita nimo, kung di man dinhi sa yuta, one day sa eternity, pasalamatan nimo ng tanang pag-antos niyo pag-anhig church, tanang paglahutay nimo sa mga problema, tanang pagpailog nimo sa iyong pasensya, ug tanang pag-serve nimo sa Dios bisag dili na gyud kaya, one day pasalamatan nimo na sa eternity. That's the best thing, treasure nga imong gi-invest sa imong life dinhi sa kalibutan. O privilege na nagihatag sa Dios diha nimo. Let us pray. Father in heaven, thank you Lord sa offer nga imong gihatag karong buntaga. Dili pa ulahi ang tanan. We believe, we claim Lord nga nakay nindot pa kayo nga plano sa mong life. Kung na may mga di maayo nga nahitabo karon sa mong kinabuhi, it doesn't mean nga wala na kay maayo nga plano para namo. Maybe part ni sa test, part sa discipline, unsa may purpose Ginoo, pero ang tanan Lord para sa among kaayuhan. I-extend ang among patience, i-increase ang among faith, i-wider Lord ang among vision, i-extend, i-broaden Lord ang among wisdom, nga mas makita na mo Lord ang imong attitude, nga kung maglisod mig sabot Lord sa dealing sa imong mga kamot sa mong life, simply mo salig na lang mi Lord sa imong kasing-kasing. Kay wa kay tinguha nga makadaot gyud sa imong kanakan. Ginoo, i-bless ang tanang kasing-kasing karon nga nihimog desisyon. Tudloi mi Lord nga di mi dapat mabalaka sa among ugma. You are one step ahead. Nag-una na ka Lord sa among future. Naa ka sa among past, naa ka sa among present life, naa ka nag-una sa among future. Walay aspect sa among life Ginoo nga imo gid ming gibiyaan. Thank you Lord. Tudloi mi nga mahimong faithful nga mga anak ug servant mo. In Jesus' name we pray. Amen and amen.